usa ni sa mga common kaayo nga ebanghelyo nga gibuhatan sad ni siyang kanta. Kamo ang asin, kamo ang kahayag. Musugot mo nga mahimo mong asin? Kadto ra bang asawa ni Lot, kadto bang sa Sodom and Gomorrah ba? Nanagan man to sila, pagdahunog na giingnan sila sa Ginoo, ay gyud mo glingi ha. Sus nilingi man ang kaning asawa ni Lot, nahimong asin. Kamo musugot mo mahimo mong asin. Kinsay musugot tas kamo. Mga hadlok na. Musugot mo mahimong kahayag. Kinsay musugot mahimong kahayag ta sa kamot. Mamili sad mo. Na magpili man. Pero kining asin o kining kahayag parihara ni silag puparihara ba ang ilang functions? Unsa man? Naghatag og kanindot sa palibot or sa isig katawo or sa kalibutan. Ang asin naghatag og daghang kaayuhan sama sa pagtimpla sa atong gikaon, pagpreserbar sa atong gustong i-preserve nga mga presko nga mga karne or isda na ma-preserve na pinaagig asin. Kung sa nang asin kanang makapatambal po na imo na igargol mo maayo imong mga kana mga minor lang nga mga sakit-sakit mga ayo na. So naghatag og kaayuhan. Mo na kung gusto kang mahimong asin, ang pasabot ay ana, gusto ba ka nga ikaw tighatag og kaayuhan or tigpangayo lag kaayuhan? Sige. Unsa inyong gusto? Tighatag og kaayuhan o tigpangayo og kaayuhan? Unsa roy imong gipangayo karon pagsimba nimo karon? Unsa imong gipangayo sa Ginoo? Nga mo yung kagay kong kwarta, Lord, kay ibayad na ko sa akong kurente, ibayad sa akong, sa panadiha, akong pariban sa akong buhok, ibayad na ko sa tuition sa akong anak. Pulos mo na nangayog kaayuhan, tagay ko nga maayo ko sa akong sakit, nga mabuutan ng akong anak na tapulan kay tanan, kining akong anak na naadik na sa drogas, kaning naadik na sa computer, maayo unta ni. Pulos man na imo, pulos man na nangayo kag kaayuhan. Pero suway pangayo, Ginoo, makapanghatag na unta ko og bugas akong silingan. Ginoo, ako na untang makalimtan ang sigig panghuna-huna aning paningil aning utang. Ano ba? Ginoo, kanang tagae kog kadasig nga magsigi kog palit og slot para sa kanang simbahan. Ano ba? Nangayo mo na. Oy, wow, klaro kay mga naong ninyo. Nabi tayo pipila tingali. Ginoo, makapasaylo na unta ko aning kabit sa akong bana. Makapasaylo na unta ko aning akong bana nga nagsigig inom, siging sugal. Ginoo, makapasaylo ta ko aning akong ugangan nga maritis kay tanan. Sigihan kog daot. Or makapasaylo ko aning akong bayaw na portis ang animala. Kana mo'y pangayo aron tighatag kag kaayuhan, dili tigpangayo lag kaayuhan. Mo na diri sa atong unang pagbasa, ang sinugo sa Dios, ang representante sa Ginoo nga mao si Elias, ang propeta, nangayo og kaayuhan gikan sa byuda nga wa nagiayo ang kinabuhi. Nganong wa na may ayo? Naghuwaw man to. Nya wa na sila'y kwarta. Wa na sa ikapalit og harina. Nangahoy siya alang sa katapusang pagluto sa pagkaon. Nighuman nilag kaon ato og inom sa juteng tubig. Wa na siguro mabuhi pa sila sunod adlaw. Nya ni ay niabot nga tao nangayog tubig. Di hurot ang tubig. Pagsunod ni pakapin pa gyud kay naamo na atong panultihon kada bitang magkomedya ta nga. Naamoy tubig diha nang siya. O naa, paim na ko ha. O inom lang diha dong. Nang dili ta mapas mo inom tag tubig nya watay kaon. Ana.
Gikati las tubig ba niya ang tumong day kaon mo sa to kang Elias tagay kog joteng tubig bing anak niya mo pa gani paglakaw ingon din siya nga tagay sa kog gamayng torta pan kay pan may ilang pagkaon dito nitubag dayon ang byuda ikaw sinugo makakas Ginoo nasayod gyud ang imong Ginoo nga kaning akong gamayng harina ug ako ning lutuon para ako ni ug sa akong anak human ani mga matay na mi sa gutom. Ana, unsa may giingon ni Elias isip representante sa Ginoo. Naminaw mo sa first reading? Niingon siya, hatagi lang ko, himuhi kog torta, nga ikahuman himuhi lang sa niya ang imong anak o ikaw, kay ang Ginoo nga akong Dios nag-ingon nga dili mahurot ang imong harina. Og naghimo ang byuda. Humaghimo, sige siyag himo. Hangtod ni balik ang uwan, hangtod ni balik ang mga trigo, wa gyud mahurot ang iyang lana, ang iyang tubig ug ang iyang harina. Mutuo mo nga nahitabo ni dili. Tuo lang mo gud kay gisuwat man ni dinis Bible di man sa naisuwat og di na tinuod dugay na unta ning gipapas tinuod ug mao ni ang sikreto aron dili mahurot do na pag word diri nga nindot kay tananay niingon si propeta kana ganing Elias pagsulti niya sa byuda ayaw kabalaka buhata ang giingon ko kanimo. Sinang ana, ayaw kabalaka, buhata ang akong giingon nimo. Kani bitang magsunod ta sa sugo sa Ginoo nga igsuon nga ang sugo sa Ginoo panghatag. Kanang mga taong manggihatagon dili sad na mabalakon. Kabantay mo? Awa gyud mo kasuway. Kana bang magsigi kag hatag? Di sad ka mabalaka. Ambot lang ninyo. Kamo, mamukasuay, panuay na mo. Sige palit og slat. Sige palit og slat. Mawagi na imong kabalaka. Dili sa simbahan. Kaya mo nang gihatag sa simbahan. Unya, inighatag nimo ang Ginoo sad magsigi sa hatag nimo. Mo nang mawa ang kabalaka. Kay ang imong mga grasya nga moabot kanabitang di ka mahago, di ka ma-stress og pangita. Ihatag sa Ginoo. Pero moingon ang Ginoo pagyaka diha. Pagmik sa nang terminos ako mga iyaan sa unang gamika. Ayaw pagmika diha, magsige lang kag tan-aw ng cellphone, anang TV, nya di ka mo trabaho. Lihok. Pero ayaw kabalaka. Kaysa muliho kag maayo hapit 24 hours kang kasigig trabaho aron makakwarta nya inig-ending manghupaw lang gyapon ay paita lisod inigmata lisod di ba bisag nanay sweldo lisod mangutkot lang yapos o inigdawat sweldo mangutkot mo so kabantay mo ana klaro na inyo mga naong. Pero siging hatag siging hatag sa ngalan sa Ginoo panghatag ana nya sunda gyud ang gusto sa Ginoo ay pagsig pangayo hatag nawa di ba mahibong ka wa gyud stress ang kinabuhi bisag naa pay dako kay problema mawa gyud siya nga naman dili bakakon ang Ginoo unya siya man say tuburan sa tanan tanawa kaning ang kandila gasiga ni kani ba kani sigano so ni serve siya siyang purpose inig-aop ani niya kay nahurot na ang oil ang kandila day mo'y maproblema og pangitag oil aw kani ding suga nato mo'y maproblema og pangitag oil dili oy ang gi-in charge ani ang pare og kanini ang tig-in charge si Stereme mo'y mukuhag oil nya ibubo diha nya naghago din ang kandila diha kanang asin og parat na siya diin mo na siya kaparat siya diin mo naning kamot para mo parat siya
Natural, gitawag tog natural. Nature ba sa asin? Pero mawa ang iyang kaparat, tunob-tunoban na lang na siya, di na agad mo balik ang iyang kaparat. Nga naman, di naman siya manghatag. Unsay tawag ninyo sa asin nga dili mahilis? Nga na bang asin ba nga imong itimpla o niya human dili mahilis kay mao bitaw nang moparat ang imong gi loto o mo timplahan siya tungod kay ang asin mahilis man. Mawa siya ba? O niya og dili mahilis. Bisag gamay lang yung hilis, di gyud siya mo share sa iyang kaparat. Unsa may tawag ninyo ana? Hugaw, hugaw. Bas. Uy, bas man ning atong nahug diri sa atong utan. Mura mag-asin kaputi nya bas man ay or tawas. No? Tawas gipino. Pag ana nimo, wa man nimo parat, wa man sad mahilis. Uy, nabuang ka diha, tawas man na. Pero ini kahilis, asin di ay. Kay mahilis man. Di kausang ni share nako nga pamantingal ito. Murag naka-encounter siya ni Bishop Chupilo Kamomot ba? Istorya rin hawa ko kay Bawag tinuod ba ito. Pero ang nag-istorya ani, usaman kakatikista. Kay nahimo man sa tong head sa katikitical komisyon sa atong diocese, Bishop Chupilo Kamomot. Nya pagbisita ko no dito, gatimpla dayon og kape ang dai ga kog kape apa kutawi kog kape di kutaw dai kape ang katikista diaranyor na istorya sila inom dayos Monsignor pag anak ko no ni anak nitan-aw ko no sa naong sa katikista nya ni smile nya giyarok og inom ada naday tibong siya ang giinom man tong Monsignor og diretso nga iyam tanang hinahinayon kay init man pag smile ikaw ang kuno ni yarok bag inom di iyan nyor humana ka nyor mana day mana gihipos niya pagbalik niya sa kusina ang iya dayang nabutang ayuday salt man di ay mo may nabutang niya suporti detong parata ana motong nitan-aw di ba pait man ang kape suway kape pait naman ang daan butangi og iodizol di ba iginom nimo mura jud kag mukulima pero ni smile ko na sa Monsignor ni smile ko naman ni ana nyoman giyarok ana siya ditong gahipo sa kon gahilak ngayo sa pasaylong Monsignor salamat sa iluwa jud kunyor nasipyat kog kuan giinom niya ingon siya salamat lang pod kay doon ako'y okasyon sa pagsakripisyo. Sakripisyo giinom. Manggihatagon kay Monsignor sa iyang sakripisyo. Di ba? Kay uban patong pare. Labi na kining gawali. Huwag siguro ikaw, sa man imong timpla kalaing paglamian Igbalik dito, danghaga sa nimo katikista ka, ingon anak ka kadanghag. Naapatay na. Sige na ito yung katikista. Meron tag mamatay kang pariya ka. Meron tag mamatay ka. Pero si Monsignor, manggihatagon kaayo sa iyang gugma, sa iyang pailob, sa iyang pasaylo. Nagihurot kanya ginom, gipakita niya nga, kining imong sayop, kaya ko to. Di ba? Kining imong sipyat, kaya ni nakong imnon, ladokon. Kining imong batasan, kaya ko ning kanon. Di ba na may mga batasan nga di makaog iro? Na mga batasan di makaog iro. Pero og ikaw Diyos non ka manghatag ka sa imong gugma sa imong kaayo kaya gyud kana bitang magpatambag nako padir grabe na gyud kay niyang gibuhat din agi ni makaya padir din agi makaya ako pay nangita ako pay kulatahon siya ga standby lang musuyo pa nya ako'y kulatahon di na mada padir nako madara lagi na basta mosunod kas Ginoo unsaon man pagsunod ang Ginoo padir pagpakamatay ana tanawa ang Ginoo sa iyang gibuhat nagpakamatay tanawa ang asin kanus aman siya mo makatimplas dong ikaon mahilis magpakamatay kaning siga kanus aman siya musiga kun hutdo niya ang iyang lana suyupon di ba pero man di ka mo suyop di ka ngiga gud hatag ko ni mahurot ni
Pres byuda ba? Mahurot ni. Ayaw, di na mahurot. Mo na manghatag. So salamat kaayo natong tanan, labi na sa atong mga kaigsuonan nga siging support nato dinhi. Usa gid ni kabuhi nga timaan nga kita naghatag og kahigayunan sa mga tawo nga magdaig sa Ginoo. Kanalang kada abot dinhi sa atong mga bisita, mulingi din kanindot gyud pader, gamay siya pader imong simbahan pero cute. Di ba? Nindot kuno kaayo. Ngano man makadaig sa Ginoo tungod ni sa ginagmay-gagmayng palit-palit og slat nga nahimong nindot, nahimong makadasig. Sige manindog ta mga tighatag